giabisuhan na ni Talisay City Mayor Samsam Gulias ang mga tricycle driver sa syudad nga giingong mag-trip cutting. Kinihuman makadawat og reklamo ang mayor kabahin niini. Ania ang dugang detalye sa report ni Chari Coronel. Giwarningan ni Talisay City Mayor Gerald Anthony Gulias ang mga tricycle driver sa Dakbayan tungod sa giingong pag-trip cutting. Matod ni Gulias nga naabot na sa iyang buhatan ang mga reklamo sa pasahero nga dili na sila ihatod sa ilang destinasyon. Gitugan sa mayor nga kasagaran sa reklamo nga ang mga tricycle driver dili na moabot sa barangay Kansuhong ug Tangke ug panaugon na lang ang mga pasahero sa barangay Poblasyon. Aduna sa ni reklamo nga ang kadtong sa barangay Biasong Pamunaog panaugon na sa barangay Puok. Gimanduan karon ni Gulias ang licensing office sa paghatag kaniya sa listahan sa ihap sa tricycle sa syudad nga adunay prangkisa. Pakigtagbuan usab sa mayor ang 22 ka mga barangay kapitan aron pagtabang og pag-ila kung ila bang mga konstituwente ang mga driver. Hinuon andam nga maminaw ang mayor sa habig sa mga driver apan kun masuta nga tinuod ang mga reklamo hayan nga muhimo usab sila og sanksyon sama na lang nga isyuhan og citation ticket o di baka tangtangan og prangkisa. Chari Coronel, Newsbeats.